mga bata. Ako si Teacher Shirley, ug ako ang inyong maestra para sa inyong leksyon karong adlaw. Karon, inyo ang pagatun-ay ang paghinubay sa mga hulagway nga nagpasabot nga adunay tingog o nota o kahilom sulod sa rhythmic pattern. Kini importante nga pagatun-an ninyo aron inyong mahulagway ang mga simbolo nga nagpasabot nga adunay tingog o nota o nagpasabot sa kahilom o rest. Pagkahuman nini nga leksyon, ako ang gilauman nga kamo makahinubay sa mga hulagway nga nagpasabot nga adunay tingog o nota o kahilom o rest sulod sa rhythmic pattern. Ay hanatusugdan ang inyong bagong leksyon karong adlawa at tuwa usang balikan ang nilabay ninyong leksyon. Ilha ang mga simbolo sa musika. Unang pangutana. Unsa kini nga simbolo sa musika? A. Quarter rest or B. Quarter note. Ang saktong tubag, letter B. Quarter note. Ikaduhang pangutana. Unsa kini nga simbolo sa musika? A. Quarter rest or B. Quarter note. Ang saktong tubag, letter A. Quarter rest. Ikatulong pangutana. Unsa ang kalainan sa duha ka simbolo sa musika? Ang tubag, ang kalainan sa duha ka simbolo sa musika mao ang quarter note nagpasabot kini nga adunay tingog samtang ang quarter rest nagpasabot kini og kahilom. Sana sa malipayon,
Sayaw-sayaw, tutay, kamuti, kapay-kapay, hawak, kikiyay-kiyay, tuyog kamay. Sayaw-sayaw, tutay, kamuti, kapay-kapay, hawak, kikiyay-kiyay, tuyog kamay. Ako mali pa yun, ikaw mali pa yun, kitang tanan mali pa yun. Ako mali pa yun, ikaw mali pa yun, kitang tanan mali pa yun. Sayaw, sayaw, tutay, kamot, ikapay, kapay, hawak, ikiyay, kiyay, tuyo kamay. Sayaw, sayaw, tutay, kamot, ikapay, kapay, hawak, ikiyay, kiyay, tuyo kamay. Karon, atua na gyud sugdan. Ang bago ninyong leksyon mahitungod sa paghinubay sa mga hulagway nga nagpasabot nga adunay tingog o nota o kahilom o rest sa lutes rhythmic pattern. Kadali stick notation chart. Ang unang stick notation. Ang rhythm syllable ni ini o tingog kay ta. Aduna lamang kini usa ka sound o heartbeat o usa ka compass. Kani nagpasabot lamang og usa ka quarter note. Ang ikaduha nga stick notation. Ang rhythm syllable ni ini o tingog kay titi. Aduna lamang kini balor duha ka tingog sa kada usa ka heartbeat. Kani nagpasabot lamang og duha ka eighth note. Ang ikatulo nga stick notation. Kani nagpasabot lamang og hilom. Walay tingog apan adunay usa ka heartbeat o compass. Nagpasabot lamang kini og usa ka quarter rest. Ang quarter note girepresentahan sa tingog na ta sa ato pa. Ato ang ipakpak ang atong mga kamot sama niini. O imo ang sabayan sa tingog na ta. Ta. Ang duha ka eighth note girepresentahan sa tingog na titi sa ato pa. Pinakalit sa pagpakpak sama niini. Ang quarter rest nagpasabot lamang kini o kahilom o walay tingog sama niini. Gipuklad lamang ang inyong mga palad. Karon, tanawa og tun-i ang mga nota, hulagway og tingog sa matag simbolo. Atong tun-an ang una nga rhythmic pattern. Kamu daw? Ta, ti, ti. Sakto! Good job! Karon, atong isunod ang sunod nga rhythmic pattern. Ta, ta, ta. Kamu daw, babe? Very good! Sakto! Karon, ato na pong sulayan ang sunod nga rhythmic pattern. Titita. Sige, kamo daw be? Titita.
mga tamdanan. Makakuha ka og 5 ka puntos kung walay sayop kada linya. 4 ka puntos kung nasayop og usa hangtod sa duha. 3 ka puntos kung nasayop og 3 hangtod sa 5. Og makakuha lamang ka og 2 ka puntos kung nasayop sa 6 og daghan pa. Para mahibaluan ang inyong score mga bata, palihog pagkuha sa inyong papel o pagtubag sa musunod nga checklist. Una, isulat ang inyong pangalan. Ikaduha, ihapak kung pila ang inyo ang sayop. Og ikatulo, basihi ang mga tamdanan para mahibaluan ang inyong score. Karon, buhata ang musunod nga stick notation. Ta. Kamu daw? Ta. Sakto! Karon, sulayan na pud nato ang sunod nga stick notation. Titi. Kamu daw be? Titi. Very good. Sakto. Karon, ato na pong sulayan ang kinaulahian nga stick notation. Kamu daw? Ta. Sakto! Very good! Yay! Ang sakto nga nota alang sa matag hulagway. Unang pangutana, ang hulagway sa kamot nga gibuklat o kahilom? A. Duha ka eighth note, B. Quarter rest, o C. Quarter note. Ikaduhang pangutana, hulagway sa kamot nga gipakpak ukas a sabayan sa tingog nga ta. A. Duha ka eighth note, B. Quarter rest, o C. Quarter note. Ikatulong pangutana, hulagway sa kamot nga pinakalit nga pagpakpak o ikaduha nga beses sabayan sa tingog nga titi. A. Duha ka eighth note, B. Quarter rest, o C. Quarter note. Mga tubag. Sa unang pangutana, ang saktong tubag, letter B. Sa ikaduhang pangutana, ang saktong tubag, letter C. Sa ikatulong pangutana, ang saktong tubag, letter A. Hinumdumi nga ang quarter note nagpasabot nga adunay usa ka kompas o beat o girepresentahan sa tingog nga ta. Ang duha ka eighth note nagpasabot kini nga adunay duha ka pinakalit nga kompas o beat o girepresentahan sa tingog nga titi. Ang quarter rest nagpasabot kini nga adunay usa ka kompas o beat o nagpasabot kini nga walay tingog o kahilom. Klaro na ba sa inyo ang atong leksyon karon? Maayo! Og dinhi natapos ang atong leksyon karong adlawa.
hinaot aduna kamoy natun-an. Hangtod sa sunod natong panakita, daghang salamat, amping!